Cagayan Grace ay ani pa og Canada Grace. Ano po na siya tinansi? Dito sa likod ang nindot. Ano ko ganito? Pero hatlok ba? Napakapot mo ka nahiga ng tingin ano eh. Ganito ang mag-ana. No angel. Oh, sorry, snow angel. Oo. Rap, picture di kay rap bana ng rap. Sana ako na to. Nakakita sa akong video ba kayo? Hadlok na ganit Canada. Wala kayo duty ron dan? Wala, nag-leave ko. Ah. Wala niya bisulot sa lahat? Ha? Wala niya bisulot? Kani isa wala kay may maha mong gani. Ah. Gadi kay mong gani. Ang blue, bisulot din yun. Ay, sure na. Kay weekly naman ang collection sa Conqueron. Oo. Hindi naman weekly. Nakagawas na. Nakagawas na yun. Ah, ang
Beyonce. Sa Digelman. Ah, Programmer na siya. hindi ka tugnaw. Matulog si Paul. Nagahi akong sipon. Hala ka. Sunod sa ako, nagahi akong kamot. Quantis nga pang con yun ba? Oo. Pang negative 40. Lagi, mangita na dito. Lamay ni Nana. Kaya kung close lang, hindi mo pwede. Ah, kami ako eh. Ay. Ano na to, Bi? This is winter in Canada. Dito tawagi lang dan kay baga dili baga. Di lagi na ko maabot. Look at the door. We can't open it. It's so windy. Oh my gosh. We cannot even go out. Oh my god. Live na dili. Akong video. Love live. Ako daw ilan. Muna akong trabaho. Pick and pal. Iko pala. Pala sipon. Pwede lang kayahin sa Canada. Part nga. Ito kaya sa sipon ngayon. Pico palo. Untag na sa Mount Everest ano. Tira lang ng gano, open lang ba? O dili mo na lang ang no. Stop na sa pag abot na desto nga.
Mura na sa snow si Manay. Puti na kayo. Tara, tara. Say hi. Ay. Muna itong Ganes Canada. Full-time job. Pang-profile pic. Higda gani, higda lang, higda. Higda lang ko na i-picture. Himog wings. Ikuan-kuan ang kamot kanang murag angel wings ba? I-move up and down ana. Ako gani. Hawidi lang, hawidi lang. Ako gani. Sulod na sa lalong. Hawidi lang. Ana oh. Diri ko. Nindot man day mangindi magsigda sa ay. Snow Mountain. Okay. Hello everyone. Let's go. We are now entering Alaska. Oh my gosh, it's so windy. Oh, it's so wide. Hi, Mama. Yep. Dili, go. Dili lagi snow.
snow man good na. Dili man good. Kaya pinakalit. Smile be. Kana. Say hi to your friends. Kana. Naman sila ba na rin? Toga. Windy. With -6 temperature, and this is what happened to our house. We already made a snow mountain